Ito menarik. Ibunsi kainano tisim na taran benariki pa makoron narawa. Ibunsi kainano takorahay walir benariki pa takayem. Ibunsi kainano tiyunong Itaku beba
Kamrang besin raba. Pathfinders o E adventurers buonsi na ipairigi. kainano te sim Nung nami penari ki nakoya. pamakoron naroa. E Tano buonsi ngora. kainano te kora Ay kani wari yandara penari ki sense. patakaya pupura. Yon te E bono. buonsi kainano O tiyon tapo mo ni kabeni ariya ka mongora na yay. yay. Kambesin raba ni panami yerang maitoro me ay morara rigi. The message ariya ka masa ni kanakwa. Namihan ini. On tataya yung kani. Snang rokon dara theme song ngayari yebeteya. Yebeteya kain te kwaya may korobu baka makira kina on the stage kay pas nang kanakwa the theme song. O kambesin raba. Kasiringa. E buonsi kainano te sim na taran penari ki pamakoron naroa. E buonsi kainano te kora wari penari ki patakaya pupura. E buonsi kainano tiyon me kia wari penakamay nga tiyon nada. Te tatarwa te wana. E konandi nga tanan. E makuri na ako iya te wana. E konani kita te meo. Te pana si te wana. E konanda karwaya te kantani nga darori. Paya kando ki Yesu. البابا One. Hey. Igantagina har Yesu Oya meta ikapene Yaitero ike kumena ya Tagina Yesu Igantagina har Yesu
sa tayo kan tayo matwante. Kamraba, kan korupun te theme song. Ante tayo yo sa kaukiran te tataro. Sa puperak men tataro. At wara ko maka. Koraba ko ay tau. Ipugin te tayo riki ayo. Koraba na ba ipugin namtare na rekosen ko na anang ari na nuntianin ni. Ari na ko na hindi kinabe batuan at kapara-para. Na ko na riyong. Sinangwagi te atwa. Sangan ko pa ni kapiani. Inano ni Pay, Teroy, Teraw, sekanta ni ngaya may rom, mes punang ano ko teatwa, pa kwata iriki, Pay katuna ni kapiani anta merwa. Tetaya yo teatwa, bubusi ko, pa kunarona, amtoro, ara speaker, tarataki ang iroy, inano tetaya yo, angan na to kura-kura, angan na temerurong, awangan na panahana, me panana pa ina te me to ani kona anta karwa yam tek kona rimuana kona rimina o ngai rene pe katandong ora menta poi ka kokoro yonte pono yante sense on tabo ke kama kona ya ina sis nanunte Facebook live o de YouTube awai kai te atua ara kani ko iro na semare Yesu amen. On tetaya yung kane sang tawrain busmaya ara speaker ike nang kanakwaya kanawan day 8 jakay sira niya karesa kana isa jakay sira niya karesa sabi dia taratake ang iroy na on the stage.
Ngaya ay maine karon kana ko kiro yana ana aya pa imetanga ay metarayo sa peteya tande ire mente korobu preschool paano ko may nuwo to tana main sandroid te kanwante te bebe yan yes sir. Oh, ngaya ka tabo na yarangin mama ti were me ke amamara manangaya kan diri ay kay ngayari ya tawroy kay as nang mga tawroy ri mga vetya ara speaker inte tayo pa yakira ke nakomo taratake ang iroy. Ay ararapa pun nakarauta katakutan arakoraking di takangang ari kayo pun aron na yapo imatanggi sa katayan gigiyakin nuhaki mga yan
Era pa ano ko rin tayo iyo sinang mga rita ano ko ngora. To ay kita ka ngayon bugin ay wabong harapong. Si Miss. Ay wabong nga para pong guys po man kami ngayon to ay imbari dito ta na muin ta kakarawan ako ayo. Sa kataon tayo kayo kung kunan mga panendo ko na kasi kuita pa mi yon mga kami na banday taong ramin kanon na tayo katiya so ina nun tayo kayo. Ilang ni kakay ta urumin do kami. Ay bundi nga ginano nuran muin ta yan beba kero ko. Nano mi kamasan na ngayon Tapi apa kamnara pa ni kapane apun tuya ana roni kami nanon nami babae o nanon nami waki nuko ke manna na tek ai poi si ra working kaya tayo ki o ya to kina pakanon na ko ngora ante ta poai nai mo ai kai yon guru bu kai mayari irang tima to on busmai kami yon ka kamauri no kami ka ngora yon radio yon FM 89 mauri na mande ta pone ko ngora ya inte tayo kayo ngora manamka ke ton bun namos mauri na pa ante ta pone ko menai Panahon naman kami ang magito ginawa ni online, yon na Facebook Live, na Adventist Soap, yon na YouTube page, ani Ob Jano Kirbas. Tatay kayo, kaya sarong takawanuan dairik, yaman takakawak, naroon na yasan mo niya ganoon na ramsin tatay kayo. Yara na iba, takay sila, ne karesa. Irang ni kokongora. Tinungurungan tayo kayo, mga yari, kakawang uroy, kataya karakiyong, o katayong uran, pahin ka pa ni ka, enamra yat yaswa, mananata kayo nanon tayo kayo. Diyan na ba yun? Yapon ng kurakurat, kakin doon makiyay. Oy, nung kwaki ko na tayo ba, nga, ako na iriya. Amay saro ay katirak. Yon, diyan na ba yun? Tuwaray ba na? Wandero ng Buddha, the Buddhism. Ay lang tawanan rin isay na, o tiyonon nasa, ay lang nipay nagi, tiyero ayo. Uring ay tete mo ang kayo ang tiyero. Tiyero ng Buddha, ay nakon, tinibubuan ako, nimabubuat, milyon kainan, katubiyat yon naba. Isua, katibubuan, man may siya kain yon naba, apanin. Punta Buddha kinapa, ay lang bubrakay. Yay na ba tiyero tuwa na nang natagya de Hindu? Dapat kamata de Hindu, abang nangina na India, ano kamata pa India? Uring nga basay na, takabanan po ito namata, takabanan ni mais hindi naba, takawawa ni mais hindi naba, India. Tebotan namata yon India nang buburakay. O tiyero yon India nang ipay na kinapa de Hindu. Tuwa na tismara wawa, tebiriyon, may siya kain de Hindu. Tebiriyon na mewa de besent. Man may siya kain diyon na. Tiyero na ba nang inibuburakay tiyero? Kana sinura na ba nga tiyero? Tuwa na tiyero di Islam. Kita nga sa araran na nga ba the Muslim, mara Muslim sakyaran tiyero ba? Araya kain tiyero. The non-Muslims. Tiyero ni Islam, tuwa na tiyero ang man dibuburakay diyon na ba na. Wow, what the billion may siya kain the Islam. Muslims diyon na ba? Mon derang ni buburakay, debotan nama tayo o tiyero ayo. Sa taray lang kande, tiya sa ni Grisan. Tiyero ni Grisan, ngayon takaban ni buburan, tiyo nata, wuwat ti sumara, tinuwat ti bilyon. Kainan ka, dumibiyat tiyo nata. Mata kami may, bandero ni Grisan, makurukuro. Ito yung kan Islam, it's the one God Allah. An? Si teman na. Emma koro-koro, yak. Hindi araw ni Girisan, emma koro-koro. Sinaruan, baka nga handik. Yakaman tiyagin. Yakaman tiyagin na, ayay dokorosu. Inanon, tiyagarisan ni Girisan. Yakaman tiyagin, Yesu. Ana po to korosu narana. Ina po te mana ko narana. Why? Pugintira. Mata yo te buina tenibi mau. Taida ko ina no mi bairo ko ban nawuta tiroy na ko andia ba. Yagi no ban nawuta tiroy, mairo ko ban nawuta te kapang. Bairo ko ban nakaw na tiyama na kon tama na. O tenas tiyay ni na kon sina. O tiyay ni na kon sina ni buna. O anay kay didi pa idioma ta. Ano su. Raw.
wata ta boro iruya kay no na arang mga pon koro kay no na pa ibugina ya kaman te akinda Yesu ayo ya kaman kakinana pa Paulo inori na pa Paulo anora na pa yayo demoni koron de makoro na tuwa na tiki pon te pina na te mo ta ko Paulo may busiga mitari narandara uyari Yesu Kristo bakam na pa na to ngatega sita wana awana taida ke raure ibokomi akam na mga poro intinano asiti ndatega asiti arona paiswanga kidaka mi taru ro yana usukore paponia itayan kaunteka ibokomi aya to nga ingay norana ta Paulo payaron na kam kanga intatap maning kami nako ron Paulo ngay ron naporong ngay ron kebang ngay ay tako na sisila ki Paulo isipagi Kristo ikawe na ko ikay Paulo ati apotolo akinaki nano na ikawawa Paulo iyaki ko na sipagi Kristo aka na ko rita na ko murawaran ndeki burgani mwina ay na tete Paulo ikamati yakin ta kay pangaki Paulo ibugimi ina ko sa Paulo asaki ngaya ina ko sa Paulo asaki Pedro ina ko sa Paulo asaki Apolo por Yesu Kristo amen sinagi korosu iron Kristo Yesu basita wana Kristo sita manna Yesu Kristo konori ang kay takangan diyo na bayo tinibuita buntang yan ako nabuita nga may sintiyaro ni Kirisan ako ron diyo na ay na po ni minatag anay yang ko diyo amat ang ano ba yakarawan yang yang kangat ay may sila na pa dapat nang inamay siya tinibuita buntang nga kaya buita nga may sintiyaro ni Kirisan o kanaro po ko nang kakay iyang nga ibu ako na ngaya yang ay po ko na ato ko wawa sak yari kiri ke payo ay tepain kami ni o tepain sisak ay rang bubura kay tirana te para enaria ini rawo ti on mek itaw Paulo yebeta ta bakoro wan mewa si te manna to ya a si to wana ti on mek a si to wana ta babesito a si te man ar ta mayo amadan kapania ari yo yan kapania ay ruyan kapania ay nanuyan ka pa niya, amen. Raw, si teman, wana na ba tiyo ni Maki? Inapon diya, sito, wana tiya kari. Apoy ka may karisa ni Kirisan ako. Nang kanga, kunin. Yang mo yung ako nang kanga. Nikunan ka kaya, eto ko. Manana teka tes tapay para. Sakin akong tiakari sa tuwan, ni kakaya to kuwawa. Sina na akong tapokia tapay para. O kana sinura to kuwawa yay. O sana ko naman kakaya. Tiakari sa at tawa to kuwawa. Nana teka. That's why man. Ane tekapan herigi. Itaw itaya. Demakoro anu ate ki buawi. Na konteswa mana teka deswa. Kanagi tete menteka ikai. Apon nakena betek. Kanaro pa yaro ko rum. Kanaro pa tete na ko rum. Ayo to kuwa. Suwa man tapay para. Kanaro pa tete man tapay para. Te promise. Kunan na kung tapay para ni kakaya to ko. Ay mo na kunan ko ni kakaya tiya karisa. Kitiaro puro ay matukuwa. And tapay para. Yon na tapay may suha ako Yesu. Kung natabuyan to kuwa, am teka to kuwa. Am teka to kuwa. Meron ka Yesu, hindi po kinabayiwan Tumakoro ni mawa tagi buti ni bimarwawa. Kamu kau kan tapay para pakam ta kubere kita me wari agito kilomi mai apo ni ngaya are koso si buku tapay para koso si buku ni Yesu bunta kan Yesu ni kapan mai mona ni wagi mal ka kaya ri kita man nai dari kina ina tapay para ta kan Yesu ni kapan mai mona
Sasan ka para ng koteka ni Yesu. Dadan, professor, utang hati na bubuhat dahil. Pati nga mo. Ipun para na koro Yesu. Mantiyo the men. Yes, nakokyo kya. Patiking, nanon naratay po hindi ka kayan to ko. Tapay para, yakaman tatan prophesia. At tiyaron kirisan, inamayan ako. Sakit pa yayapon di ginaganamanans. Yakaman tekinak. The four horsemen in Revelation. Tapos kaya ko siya, silang kakongurayo, kanang kurawan ka matapayayo, di na naman, wari kaya. Ako na, parang kakongura. Tanto kayo, Yoso, osay kaman na kayo, apunti, bugin, anakaris at Yesua. Mantamuan bubuan din kayo ni Yesu. Ni karo ko tatay, astatan ko. Oh, yeah. Ikaw, punta pa yan ang kakongurayo. Yara na nga kay tekan, dikin teman ako. Iriyatan na magiriyagirisan na bungay. Pwede ka maya. Ruwaro ay kaway nung doon ng tekaresan ni girisan. Sana kong tapos yan, tamakuro rin unuwan. Ay no! Kita yan ka ni kinakya kaparaki ay. Kanuan tepok yung kuwarya kayo na kinuntanira. Kaparaki kay. Mantumakuro na inimawan karawat. Tamakuro ay uno. Puntis si ibu Tiyara ka mati. Kapara. Yesu desibu de denu wow. Pun ngayara ka matiak, agari ka matiak. Atiakin na para pun si Yesu desibu de de. Ngayon na tayo kayo napunta pagkaraga na pa Yesu. Pakunanuri yan na pang kuya. Ito sa anin maganda. Oy, yung teman na may buko ya beki ame wag yan. Pananigin. Oy, na punto to kan kay raw. Yan ako, temuan ka ni kinayo. Ayo punta, mayroon ni Yesu. Eka kinatikaresan, imaynay na tiyosan. Bayara ka maynay na. Raw, timaynay na, ti, baka ni kinayan, tisak. Tikaresayo, irang isak, fresh. Imenay, paya pun sipan ako may nanunbayin sa kameo. Ayo, kanuan temuan bubuan diri kimo ni Yesu. Dia karesya, marunong dia karesya. Tembainay na, pun ka ni kinayan tisak. O, tuwari ito kayo ang Diyosan, nariya na paunuya, pun ni Yesu. Pun ni Yesu, ang iya. Ito kara Diyosan, pun nga yakabusa. Pun nga yakabuta, dia karesya na temuan na. O, yung sila ko manato ko ni kay. O, punto ka ni kay. Punto ka ni kay. Ayo, sinura ka tama yan, temuan niya karesa ni Kristo na, yun yabotoro. Ipun nang inisak. O, ang tuto ko ni kay temuan niya karesa, arirong ni Yesu. Temainay na, at ibugin, tisak yung atirori. Yati yara tayo puran. Kanikina naman ito na, Diyos sa mainay na, Diyon na makiya, kura-kura, ay isak. Ay di din ko yung matawa na. Tatayari matay ay Yesu. Nikara ko, temuan ang bubuan dirik. Di te bubuan. Yakit, Diyon na makiya. Ayo punti kari sa bunang nisak yon nang norin temuan tay. Asa nay na. Punti yon makiya isak. Men 80 tenwi matawa na imin matani Yesu na kon 80 te bubuan. Asa apo turun te teki na kwawan na teka te Yesu. Madam maka. Ita ko tisa. Kami kirisan, kami nang tapon ako. Kami nang naratangan buwakan tiap o itari. Kami nang tapon magad yon, tapon bubay. Kami nang narataw teka, narakuray kaririyata. Kami nang tapon ni kapane. Rao punto ko awayo.
Ipirang mga katiyaro ni kirisan temuan dayari. Irang ni marunong tiya ka rin sa ni kirisan na mayroong ni Yesu. Isak yaw may naina. Yun tapo ni kabane, iluya kirisan. Te kirisan ni kanda, te kirisan ni kay, te kirisan ni kay. Anya na nun tapay ako rin. Ate sa kuro karak. Ini kira ke tiya ka rin sa rin dinuto demens. Nanun temuan bubuan diri. Nayaron Diyos sa may naina, tuto ka na kayo, pili-pili tiya ka rin sa ni kirisan. Inu kan rawa yaki ko nan ka to Ate tam na yara ori e karika tipita kinti wana ban rom arengwa eri bosi na kiba ni mewa te milion ti ama tara iraki na kon Kristo ina non te tagi nan tu evangelio te karisa are wage no sina kon tataya now kana ko mga nori ay mga bitaki pa ay mga ro Dios te man na imuin na may na Dios ya ura sanura te kana te magoro ana uno wa te ki wani O yung sinagot Diyos ti man na ura. O yung anak ito wak kara. Mente may nay na rin ang nisya kindang rori di kari sa rin meuri di meuri abotoro. Ya ura. Tira iti ibu kinto ura kana sinura na tera brabe sa rita ya na makoro na tawo na tibi me wanu. Ito ko yo may kay asinayang. Ngana tawa yon guru kay ka ura mi bore. O na rin may nay na yon sino. Ngana tawa aura na yeron tapay amuan te aura. Anari na yeron brand sip. Iti aura ba nga yeron tubure. O iti na pa aura ba terara. Kani kinayan terara. Daw ayo tetay. Ari amuan ba ni kirina kiyay. Te karesan kirisan. Ari isak ari may nain. Tatan eorong kay tetay ayo. Yewa. Ya tataya no mata dia suan kamarakian dia ya punang kanga kana sinura tabayan erik akamarakia kirayan man ni kakang iriya kirisan nari ki papahin ta kakaro kirisan inanun te kolosam marirum ari ki papahin ni kamatak yara rabo buat yun magigay daruwa mano yara ko Diyos ya hura punti kari sana pari mayari nanun te karawawa takin tataya ya hura sinakarawan ni irira roy piripidin no manangan tiya kare sa iyo bayan na bibitaki karanan karakwa detayes takata kaya in detayes Diyos sa ura Diyon mi kaya rara bobo men 80 te bobo na kon 80 tenebubo te bima tenuwa ane the period mewi tiya kare sa iyo are kawuan manakana na yaron Diyos sa may na ba iti ibukin Diyon mi kaya kura isa ki Diyos sa ura kanne iti ibukin Diyon mi kaya ayara bobo men di na kon tinububat bi matenua apa ini kiri na kikirisan inanon na anak aresa tiaswa ya ura nda tayo sina ko raraya mareside kirisan na ikaro ay mewi era kon takawuano ya mga kos Diyos naman na imina Diyos heroro sanura tayo ka na tigiba na mewa at makuro na ba ni uno ang kikaw ka takatinuan ka ni kina o yung pa na antiberi mew wala takatiniman baka ngay may ay tara na ko nuria Diyos urawawata inano ni paina daw mente may na karakwa to ura o kaya pa yaruro kuno ratatan yagi to kanikay nanawagin siri kay ilu yan na i-change yon tiap o sita po me yawa ako warikin di kira ke may siya kirisan
Ya pita kaya na kayo ni bahay na tatan tatayay. Ya karin na tapay tuwa na kamimi. Inanon tiya karisa ni kirisa nari. O tira tapayan, tirang aranga. Ya karin na tirang aranga. Ya karin wakin makatiin taro mauri ya may sinanuk. Mayro ya pekan no ya karini. Inanon tiya karisa isak. Are may na ina. Tiya karisa ari ura-ura ari pa inigirinak. Ya kuna kitatan. Yaki kunaan ka to ka digiraken te karesan igirisan. Yaki kunaan ka to ka teron igirisan. Hindi siri. Yaka po nga natin tikinig to na ako. Yaka rin na tukuawan ni pika ni nanon teron igirisan. At yapay nanon na. In stage in Makoro. Man, tinububuhat tabi matenuan ako 538 AD miniyeso. Yamon ang tapanindik. Arakay. Diyos ay mainay na tinububuhat matenuan ako tinububuhat. Diyos ay ura-ura tinububuhat ako tinububuhat tabi matenuan. Diyos ay araro man tinububuhat tabi matenuan ako nimabubuhat tinububuhat matenuan AD. Tiyo ni Maki ay aranganak. Pauro, yakaman nura tirangarangayo. O yakaman nang anak auring Pauro. Makuro tamakuro wabu ya tegi pana wabu merwa wa teni bui. Payata ay bay min nako. Awanang din kami ansay kasiri-siri. Ay kanang ngak yakwa tenanay. Anang din kami ansay kasiri-siri boko ya sib. Boko ya nama tatiaswa. Awanang ngak yakwa tenanay. Anang brag yakwa na tenanay. Ayo na teka bauro. Oni ana tira kyo mata may boko mi. Ika nga na teka bauro. Anatira ke amata may buko mi. May buko ya kirisan. Anatira ke may buko ya may buko mi kirisan. Natong ipay ka bawa. Pao nga ni kasikiyat. Diri hindi mo ya. Anang tira ke to kora kay kay. Natong ipay ka kiyes. O anang kasikiyat kora kina ko iriya. Daw ayo to pa ya kanano kawak. E puntayakin na bauro. Ya kamandaro nga mabauro ba. Anang din tukurak kamimi nanon na nakaris at Yeshua ay sak. Diaro ba ayari kan nyo mata aw na min na nariri Yeshua. Kamimi bandadan brabet sinuntani ara de brabet makoro anu anu atiki pa na tabi mawo. Oy nakapakate ko wana ko antano. Oy nakakarawa ka ni karoy oy natitikeroy. Kamimi pa yang nakititikeroy. Tukurak kay kana kapakato ko wano kondan. Yey tukurak kay kana tira kay may bukon tananay. O nakapakato ko wano ko wano para nakuha tiyaswa nakuandan. Ay kana no kawag na. Inanon na natay tiyos sa riruro. Takanin mawan sensuri. O tukuha wano ang kapakaki nakuandan. Ito ko ano ang tabok ya the development of Christian doctrine. Dito rin na pa na tinububuhay sabihin mawawa. Si kang wagi ron ni Jubius, ay nanon na nawagi Constantino ni kanikari na tiyaro ya bouro ya biyakan. O ya kaya na kunano na, kunikay na rin punta tanihiyay, iro ya. Sa ta Constantino pati biyakan, punti biyakan. O ya rin na ba Constantino, manatangan bukan akong tiyaro ni Kirisan. Ang kiri ni kikay, o tapaya karoy Constantino, ya wusi na babaya kaya punta tanihiyay. Ito ya kinakikay, ikaya na kunano na kunikay na rin punta tanihiyay, iro ya. To kung nakayari po ni Papay na to kung nakikay na yata po. Tekatin, pero mauri ari kakaroy. Earin na kung kay. Inanunti ka rin sa Ingrisan na Isaac. Ayaw, ito pa iya po ng kuwa. Round na tayo di kaya. O, ito pa iya, kinano na. Earo kung kan, ikay na babae rin. Boda kikiti ka rin. Ari babae rin, sa kayo din ka rin sa iyon niya muinta ka mewag, iyon, Kristo. Yesu ko taka mewa kare ron Kristo. Ya tawag panahan di sa kaidirin tiya karis. Pangay ta kapanan tiya ka. Eka nga tiya ka Pauro. Pakam ka mewa gin tiya ko ibugin tiyo ni mekyo. Akam makina pa iromi. Papun na napain si suwaroy tiya suwaraw. Teka mewa gi. Sekya na pa itiyo amat. Pun na kaya teman na tiyo amat ang tiyo na pa iyo. Ya pay na taka mewa gi. Papun na pa ito wari taka mewa gi. Ana pa ito ka mewa. Puning ay nga patapahin si suwaroy ng kundiyaman. Payatang iniyo amat at yaso anterior ang nga sinatinik teman na yay. Payangan na kimati. Ano yun makin na. Menarikino na temewa rin gitu kay man. Tapahin si suwaroy. Temew ari. Saki karekia iro amat.
Saki karekian kora-korara. Saki karekian roi reira. Punta po sa suaroi, meron tiyaso. Nawe so ito kaya biyero ko Diyos ya dakawa. Ano po norang kan netin Diyos ayo ya kamimi ayo. Maya po ko. Takosas na makoro ni ono wa tiki ba na wanu wa ta ko takan. Oy tara-tara na ko. Ono ya Diyos ya mai. Ano po norang ni mina. Ato wari to kayo na Timothy. O iris yai de mangaya. No ay po baye ka kamimi baye ka tinuay. Diyos ya mai kana te pa ya mai. Ano ba ko mahirap eh? Wala iya mahirap eh. Benang ayan ang nakuno mo. Mahirap. Abot siya nakararami pinin akong tataputungan lagi. Wala mahi. Kana ayake rarante wa matan. Yakanimet. Ayo. Ana stage te karin sa nigrisan. Iya mahi o enang mete. Papugin tala enang mete pa enang mete to ko wari ay bari to na ginako. Ndakati yaririn may sinanungwan. Ata kami mi bato wari to kayo na timete. Yan na po ni mag-iiba ng imet, di ka arisa, o duwari ito kayo na, mga punti met. O kamata iris, tiro ni met. Yay di mga iya iris. Nakawat tinti ka arisa na tayo yung raw, taruwa mano. Inang imet hindi tayo yung. Inang punupo ito ko, inang taon na kinakya. Karawa yung ayo. Seto kayo ang Diyos, yara na timet. O ito kayo ang Diyos ay mairak. Ay akaniya timet. Ayaw pun namin di akari sa akaniya timet. Takawa nos. Unong naman di akari sa sito. Wala man tayo iyo. Yakani mati pa. Yakan nagitima to to kuwari. Tagi ba naman nung awangan na kita tao tekan kama ko ron na paano ka mati yamat ang takabang on trongo on timet. O ito yaman non na pa ikakakang. Taray. Ayo ay puntua kiroy. Yon silinga yan o matatias ay kaisak. Ay kakirisan. Tua kiroy. Ni katayeroy silingiya to kurang kain kamaragiya. Epones is siri-siri. Ya siri-siri tataya. Papagintera. Ya tawa tukwawa kokoro ay apon karin na inanong tiya kares. Sanora aratay pura. Diyos ay may tiyon na kaya yamat. Man, nima bubuhat ni kuy mga ano na kung tanga ay sibubuhat wa kuy mga ano. Anero ay tetay. Ari tayo kinakin makoro ay karang ni bes hindi pa parang tetay ang province. Tetay ari kuy mauwat na makain na. Tetay ari tetay tayo at itiranday. Tetay ari tanga wa bubuhat ano buy tapong nanto kausis na makoro kuy mauwat ano ay kay tayo ya tetay ayo. Nima bubuhat ni kuy mga ano na kung tanga ay sibubuhat wa kuy mga ano. Kana sinuri ang taniera. Tekan to kuro warir kato. Oane natong tekan dia kana ko tuwarang mandiriya tata. Oane nakarawa tayo no met tuwarang mandiriya tata kay Isaac kin kami unaya. Oane na ta kuinano na. Penoni kita yantay medeswa. Oane na nga tiya pangayon ako nun painan ni karakwa titay matay terantay. Tirate tayo ni purabisan oan. Titay tungwana tididik. Tai wowa tididik. Terantay terana tididik. Tinungo at itira na tididik. Kana kono oran ento warabong iya karentari utaya at tinububo no bugito bong tididik. Ko kamay tan tinungo at itira na tididik. Tanga wabubo no bugi tididik. Bunari tayo kinakinaban tawasas. Ayo anat tayo karawawa tayo no matatiaso. Kagaki kan no ano pa na to kaya pun kanti Ati sono me chiara wa nira tiri yabure. Isi ka nira no nte pai para me siringa ki bukinan.
Yang mo nanda pa rin. Arakain da tayo kayo. Nung entero ni Kristian nandamo na buwan ni Tabi man, may isip ko yay kakapayag yung takay o kaurakin sining. Iyayag yan ako ni karapapay ay tapera ni mga. Tukura kaya arang patanan mo audiences. Sinadi na no natutan ng tayo kayo. Igurin ko sa marabir sense pas na tamo ro kita yesan dong tapo ikay. Yesan nuro na ba titapori. Aka karapapay ay tanan mo audiences. Tukura kaya kaya wani na nun tuwa kaya karawa kaya yabure. Akanina nun tapay para wana kon karapapay pa na wara yakin sining. Anak ko nagkarapapay, tapos na mga itare, ibrans. Tawas na si Silaki. Iko na ang tutuwakin na kitoki. Anak ko wateso. Ano mga mewa na ko wateso? Wala nang may ibe ng met. No. Ito ko tapos yan ay yuta. Teki po na tinunga. Kami ay kakamtang irakin, kaya kakura-kurain, ikan koropo kinakoymin. Teki na temew. Apon na rapay mang kami. O ito ko pa pundi ay nakoropokin ako imin, busing kami, pakam nakakora-koray kami, ibukin tiyon mak, ayangan aki Isaac, aresito wana anak inti apa, no, iya itu kora kay Isaac, ayangan nak itu ko, sito wana tatay, taboy kakakokoro. Tiaswa, yan mga rinay ito kora kaya ng mga katayan, katima to hato ko, wari nang muwan na ni matin po. Puntiaswa katima to hato ko, banaki po. Tukura kaya tanan mo din sa akakuwa ta pay para. Punsi ta pay para na diay nirak. Oyo yakawa tukura kaya tapera ni maung. Yeye kameo. May na tukura kaya kapon kunia kaya kauragi na matandi dita pala man ito nga ngari ate ikaw ay naman apon ni benin matan na suffocated din. Puno ikaya. Isira matan na. Yeye apon kamati na banta kabang. Yeye kati kiraw pa yag kunia kaya tap. Na yero ito kura kaya kuno rata kawayo ipunti mato na bangkain ta poyo. Ngkar ko ta bongayo. Pakakuan. Apo niya ito kura kay ka bili-bili na kun karapay man te siri-siri. Anta ya siri-siri. De kirisan na siri-siri. Ya mga bunsiring yero na ni kirisan. Kawat ya pagi. Ayo ta poya karo amena ito kura kay akin na ya karapay o asu kunap. Akamate pa kay wara-waran te pay para. Awa mga karoy kopin te pay para. Awa kana ko yayatay na mana pa na mga ruwan akong kawa kina nun sipay kopin te pay para. Ano te pay karoy ito korake. Tanan wow dances. Tanan wow dances. Sanga niya. Temo naman nakapangaya ng mon. Ara kain tamarakin wala kan. Ndong nung tiya kari sa ni Kristian. Ay mga mon ko kantayan ko wa tanan wow dances the one. Sira na baya ko watanan wow dances. Ista bayari. Inari ang hiraki. Kanuan da para. Age ba yung mga kos naman na tiwamat. Ate tama. Hindi ron katolik. Ara na Jonas. Sirang natakin. Dungo non na ba Jonas. Di tama Jonas kain break may Czechoslovakia. Oy mo na riyakin ang tapay para. Di tama Jonas. Ang kaya riyakin no. Ita ko na tek. Auputo niya ngo. Tungi abay ron tiyaswa. O sakit ron tiwamat. E musikiat. Detta med Jonas, bäneriä indung ya beirun tiesua, na kion irun tiamata. Ini nukurian teagina na kwa wayo, na kumatan tiakaresa. Punsita po na kwa mara teagina Pedro matan suasua. O Pedro matan suasua, kaya kan kanga iriya irikiran na nun tiesua, na kon iran na nun yamata, amen. Yang anak ibon na nun magi, detta med Jonas, irun tiakaresa rin manayin tayo. O isiringaki. Eka bayag yung takay, o eka uraki. Yak uraki. Tuwa yemate, ntekin na pa, inasi ungu. Dabay pa. Inasi yung ilon tiya suwa, inaki yung ilon tiya mat. Ay sikiro ay ratu kuhuhan. Mayayang apo ka na ba iriyo mat, tanda utega ka. Arimi na iriyo yan tatayari. Isiring agi, dita ma Jonas. Ibukin na ron maki. Sakat yang ane Jonas igay. Taro wa manaw, ikan ka tiri-tiri ang tayo kayo. Ay ko sa matuguri ba, sira na ba na ko, wata tama Jonas. Mana po to niyang wationg nga pa ilun tiyaswan singay.
Ngayon na bakain na nakuha ito tama Jonas. Yagi ito kikan na yung mga kosa na matiman na mantero naman ni Katolik. Arang kakan na ito, Diyomat tayo. Ngayon, putun tuwagin ni Protestants. Martin Luther. Tieswa ya katira kia Diyomat tayo. Ditamayo. Tuwai ukugen kakakaya raun nanon. Esway mendikiroi raun nanon. Stabo me esway roin. Panin tisya kia tangiria. Inanon meona. Ang kaya na ko Rom. O yan ako nila tatataron. Na nakainararagi pirato, the pilot staircase. O yan tataron, man giyok. Bunaro na pari. Aki atibitaki. Ni kara ko aki apa ya kaya sepuna matiki buntuwan ang wara-wara ni kamatapay. Tita Martin Luther. Irom tamakoro tuwan at may suwa. Imewan eroire intiyon mek. Martin Luther ya santana ya into ager kunamaguri men kamaguru kura-kurandang karawatam wagin penitini matan tiasu antero ba kuna busimayak may noria Martin Luther ba yasak ya noria ndebugay na narada Paulo tamakoro tuwan ni Roma dagi buti may suwa imewan erore intiyon mek ako no la tamakoro ntea kayo puningaya pitano nabadel Luther puningaya na ba kati tamuan wagin kaitaran dito ko the Reformation kita mga kasaran ko ay Protestants. Ikakan na to tamane. Ikakan na to. Ipitak yan ako man dapat yari wari kaya. Ay yang yan koroy maguray karang ni mais. Iyakito. Tiyon makiro ni Yesu wala po ni ngaya. Sakit pa yari si koroy. Mata pa yari san koroy. Yesu ibu kira. Ane akakawak. Ako niya Martin Luther. Pun sita po na mayakwa wabo toro. Diba yari kiron Martin Luther. Pun nakiyatera to ko na yan karawa yang anak yung amatas kunagi ni kamewa kiyay masiti yaray at yaray Yesu. Sa kato ka Martin Luther narakay nararakan na pa. Yun ang tiyaro ni kirisan na. Ikuni at teka mewa ki nanakoy Kristo. Nunumakinan Kristo Martin Luther. Daw ikukurin ko asa. Pangayon na pakain na naro Martin Luther. Ngayon na ba puro detensin ko. Sira na ba takanta ni ngayo at akamewa. Kaya ginakin pambay sila roy ridas ko roy. Irik, mandan ako'y Kristo. Amen. Ay raparan. Akit itawanin na. Si penin po po sila yan to kuwa mayroon tiyaso. Saki ka ko roy day. O tanto kuwa wanda tayo yarin na ko tirotong itong. Punto kuwa wanda tayo kay. Payasan, o tanto ko din na ko turo tong inanon natay Dios sa ruraw o Dios sa riruro o remay. Kunoria, ikapanya ni mapupu atirik. Anatay tiya karisa. Ana karisa Dios wa man Dios sa remay na ina. Niya tayo apo turo ni karuko Dios sa may. Ari tayo ya may ay tiyo ni maki. O nang imet. O yaro na nabangan. Paano ka ba na nabatay yaman dandi ni muin Dios wan kuwa. Ni mga popo si kuwa kaya ni buwa, man, tutukwak. O ni mga kosa, na koiran dito ito na matuwan. Anong kaya sinang itinan? Esendo ko Martin Luther. Ya, tiyaso ay amon ng katira kiyo, mata nang popo siya ko, mga mon ko kikuwa kaya ni buwa. Inanon tirurundo warin mo. Dito met Jonas, anan wow din si Luther. Tahan wuwutan. Kuwa tabo kinapay erang ni maestro ni Kristian. Ako kauron na bungay. Ibo kina. Patukuraki. Agi ate mayroon Martin Luther mayroon Jonas. Tipayare tiyakin na Jonas o ay kunya. O tipayare kunya Martin Luther. Ari kunya ay bunsinga yanap. Aki mga tabiri kimato. Ay bunsiyari na bari. Tawa Martin Luther. Ante takangang. Kaya na ba ko na ko kaya kaya ori na mga kunay kuha wari kay karang ni mais. Karang ni mais kurkuri na kuha wati mais kurkuri. Okay ba mga kos na matataman na tiyaso ay mga tira kayo mata John Calvin. May Geneva, Switzerland. O era kaya John Calvin tukuha yon kakawagin timew ni Kirisan. No, tadikira kaya nun mewakinan. Anak ko'y Kristo. Ano ito pa yere kinon duwa John Calvin. Ata kita din mo John Calvin batanan Presbyterians. Dapog ngay.
Kana ko kaya dero the Presbyterian meron John Calvin. Teswa katira ki yamatan tahay ay kakakakuro benang mga muwan na kakaki kwawa akiabo. Sira na ba na kwawa John Calvin? Sikay na ba ito kwawa? Arianuria John Calvin. Kunoria, Martin Luther, agire ko wan ka ba ni Rona? Parang detayare po iwagi ay karo the Reformation the mga kes Martin Luther. Ay pun papabisito yan na batay. Yagi pita kina mana tabas papus tabas na pante Sunday, ari sakit tabas ran tapay para. Han ito pa yarin kano ba ko kano ko ay ng mga nuri ko. Yagi panito ko way kan. Met Martin Luther, met John Calvin, met John Nas. May ito po iya kakawag ya sinuri. Ay sapat man na tiyamat ang animina mga mon katira kaya Yesua. At tiyamat Robinson. At why ngaya the pasta ito ya tukura kaya napilin ako may mantiyan ng nura ben naon karapaya. The new world dari Amerika. Pari ako ra tapay ni kirina kaya nura ben siri. Ibugin akira irakin na nun tiyaro. Ari tau tiyakan dataya. Ang kanto ko na kaya napilin ako. Takay po kaya the Mayflower. Ay man manangayo ay akito ka. The missionary John Robinson. Yesu. Ay may manangayan ko kaya suwangiya. Ayu te teka ay korea teman ayu. Amandarang sigiroy. Ay tangi na panda teka na naman ako yung tayo kayo. Heta ko na teka John Robinson. Kanaro na ba kota te pa ito na tiyaso na ko imi. Ilo na natapon pa iri kita man na. Akam na tauroy ni busimaya to kuwawan. Na yaro na kam karikya may ro. Pai kakwawaro yarang ini may sirikya na kuwawa tiyaso. Asway kosa. Man na nataka, amen. Daw, ay uro ito ko wera girun damane. Puntoy na madaroy ito matayo. Yak itawan niya, yak yararik. Iswang iyan ako rak. Kanakam na kung titapor kam na ako iya. Kanakam iya ito ko wera ko sa tiyaswan ako imi. Akam na riya busumaya na ba? Nayaron na ba? Akam busumaya ay yang anikan. Pay po nakakuwa, paya nang may siguro ko rin ito ko wera. Suway ko atak, mayroon tiyaswan. His, ano tayo katamane? Bueno, Yesu, ya punta naging Nimrod. Tukwawa man, kakogya. Tuta na, mintuta na. Ntapon, matay, ay kakakoko. Ikakwawa ro, yarang na may sirikya ng kwawa Yesu, man na natek. Suway man kosa. Sa tayo pa Martin Luther, apo na papapesito, yan na batay, ikaw, waririk. Naroon na sa San Quezon, nararili yon na papesito. Ilaw at abongin na ako. Yaki ataki to ko yon the Baptist on karo kaya asmar ko to kaya tanan na Baptist. Awar ko kan dia na Baptist awa ko niya to ko the Baptist ito at katabuak yan daran. The immersion. Punto ko ra kay amuan kunia to ko wano ni mga mon ko kya. Tiaso ay maguri ri amatay ka ko to ko tuwa na imintuan. Nakono nun tiya ka resan Kristian. Igure hindi akin na kain. Kuro punta tayo yung kami matak on ngurana ba online on radio. Pangay na ba kain diyan na Baptist. Ngayon na ba kain diyan na Baptist. Pai kakwawa na ba Baptist at katapok. Yan daran amen. Aga ba mga kosa kita man na Yesu ay mga katira kita man na John Matayara na John Wesley. Kuno na Wesley ilang natak. Yohani PC tiyara wala bubura kayo. The Methodist. Yan bubura. Mayroon John Matayo. Yesu ay katira kita John Matay. Yesu ay ito kitukuwa. Yesu ay mga mon katira kita John Matay John Wesley. Inori Wesley ay ata benum ka na kororo hindi ka arisa. Inori ata yan kakukuray manawagit yon na barin lako. Inanon tiya ka arisa. Mayari yakat surang kan tetapi yakakawag John Wesley pa iriyain engkau kura-kura kita meon isak. Inanon tiya ka arisa. Ake payakan tamanin narakain Kristian. At tira ke John Wesley suang yamat yang kanariya kinatapay para oriya na pa mewa kinatamewa ori Isaac. No, sira na pa nakuha John Wesley. Yon the meon Isaac ori. Ngayon na ba kain dero the Wesley? The Methodist pasira na ba tukuwan? Paano nakuha tapay para? No, the meon Isaac. Isaac yaron the meon non naba. Kakuro the meon non naba. The meon non naba sa pinanatayan ka ba? Itamari. Oy kakiruwi. Oy amay sa akin. Ikagesu oyer. Met de mewe ay sekerori ibon ko ako na ton.
Ikame utangin ang anak ko niya na irarikin. Sita po makunin na may irarikin karawan. Dana po na po matra. Yakanta pa rin narakain, Kristian, round na tayo kayo. Sanaray sana ko. Yakitong nakuway kay. Tiyaswa yung mga mon ko katukuwa watuwa na. Mon tinang kakawa kaya mga agilang tarakin na tayo ay. Apun kawa kini Yesu. Oya katira kaya teman na tiyama dati sa kabarabara ng ginagawa rin William Miller. Oya tira ka William Miller ya kabarabara. Tiyama tayo ikiyangang. Ikamatapay at datan province rin ang tanira. Ikamatapay at datan province at makuruan ng ating pitibimawa. Ari na kayo siya kita maniya pare tabo. Wuwa tanga tinububuat ay sasan ng kaparanakuan. Inanon takay sila ng musik kita kamasan na taka paranakuan na ano pa. Tira ako tiyak. Diligan. Yes tapay at akin na William Miller. Papunta ko man tapay para kawo kini Yesu. Yuk tapay para. Kunora yeno kara takay sila may minatam. Ana kunora tiri kiri kagi isuwa dero minatam. O yeno takay sila. O ito ko titayakan na ni Yuda tibi mau. O yeno kara takay sila may minatam. Iteten prophecy ito ko rakay o kangay nuria. Ina na ko may tuwa man ko rakay karori ay karib. Penamus kita kayo amatan ka paniya. O nakabuka ka kaya kana kita ng Yesu ka paniya. Ibu kita yamba ko ikaw buka. Ikaw pa. Ina ka man teten prophecy seno ka. Tekin naro ko tuwan tebong tuwan. Mana tanga at kura. Kuno ra pera marita may yatan na naman. Ya kaman teten. Iki mariri tama miyari Abraham ni kanura aupong. Oy pun nuri ay kakatong ay Abraham. Ya kaman kariyer yana betebong ngayon. As kariyer yana ay yon kawain. Yarang ini ngay Abraham kan nuri. O ngay da sakhan na orgiyay. Herang ni kokong orayo. Ipon kuwa wa mga ogin Yesu. Baka bukin tira, babugin ako ni Yesu ay mga pon kamatuan na tayo. Iyon na tabi mawo na kon tinuo. Pay na kon katawro ni mi mai mi. Ang iya mga kinikairing kami na ko. Pay kay na yay. Kam na na pay. Kuya kung oran tayo kayo. Ikatawro yam tapoy garo. Ane po kinana mga Yesu benanay kon waso ko na kon tapo reasan katawro ya amen. Kutawro na nada tapuan, kutawro mo sumaya am tapo reasan katawro. Ahirap para tukukuringan. Ahirap para tukuringan. Mayroon na sa kami wari Yesu. Ikatawro ya tapoy mayra ikaro. Oy na mga ipunis papuriya yoki ni Yesu. Taka penantiangan to kausisan. Makuruan wopi mawuti kibuan wopi. Tuwari kaus baika yakangay. Yawai tatando. Raw ipuni matu atapay para. Inapunu ki Yesu. Inapuni mga. Sagi teten kararigi sagi teten kay kuna kita kay. Punta kay kakakang ay kapun mo na sa punuriya ba. Amon nan kurumoya me paiki ikanta nga Yesu banaro ko rumuan dokon. Masih tekangang hari kirun mila. Iyo ko tiyan na betebong. Isti tayari tanga wana bubuabi mawa sasan ka para na kontatan brabe sa ria papa kare wo tanga tin bubuat dirik. Ibon nyo sinakoroin tanga wana bubuabi mawa. Tayari iya mo na kiyay te musik tek. Musika na yet teka yo kain na na pan kan. Iya kiro ko Yesu ngaya ita ko na yaong ngay. Oh, karo ko wo tanga tin bubuat. Dirik. Oy nakaisa ka tamane pare tabuyay Yesu. Ita ngoy ba kaisa kan tamane pare ay kaisa kan ti on na bayo. Ita ba nang ko Yesu. Is that an promise? Is to what boy? Yes, si pura the event. Are manebe yamela. Papugin tira, puntakin na Yesu mata yu wapi mawo tini bi mano. Maka ya taro kon topong ari matiawari. Raw si punna kaya taro kon topong. Ko waya kaya tayo na ba Yesu ya punna tayo. Kana kunura tumuan tata ni kawaya tata ya Yesu. The Greek. Ako na tayo ba? Ipon na tayo, Yesu. Mapagin tira. Kanaro na pa yung kota na pa na tayo, hindi ko, Yesu. Tira, narik. Raw, kaya rin sa puno akin na bantang marin nga, ikili pa sa puno, enaro kong tubong nga, sabi ninday din na ba, naro na, kasi tawro na ba yung manyo. Iyagi kota tayo, Yesu. Enaro kong nayaron tayo sa irat. Titayaro ko pa nagkikanta ni nga, yayro kong tayo sa gimuan ng mouse. Iyaro ko, Yesu. Han, kaya kagin, loko ni Yesu. Yes, na wala pa yung mila, may bore ko tiyan tepong. Papun na kaya ko naan ko tiyan tepong. Bakit ay at tepong matiyaw wari na ko ye. Ya pun suku bariya na iruya kake. Sasan din anong datatan prophet sa iyo. Ay papak.
Imoroi man tanga wana bubuapi mawa te musiki tek. Esen waki ngai. Ubunta ben taka taka ngai waki tai ana ko te musiki tek. Pai ni kapene ko koroi ni katua minis ni katua tiekan ni katua awan ni katua pong ata waki muien te pongai. Tai takakaro, wana kita kakaro na. Pa korea ki muien pai kes kakaro ni katua pong. Esen waki te musiki tek. Yesu ya magurin ngai duman buta gari gara ware siti. Tipo ngangware mamagurin tion na bayu. Ni bubu simaya takarea, ni kaparabure. Yesu ya bubu simaya rata tarun kaparabure. Enga kana ba po te musikita ma setai kana ba sipure. Apunia ya sero ya gara wasu bubu sina ko inangkai. Aya kaparai na karabure. Ayo na patay po ngari ante bat matan ni po. Akapara gara bure ngi isiringa te sibu te tei. Oni ka simsim mararanan tiruk. Ada te mondok ya. Kam na mga kadeso, kam nangan na tinabuha ki bayar ko na ako ng musikita kay punya siya sendo ko na ako ng musikita kadeso. Oiro ko na ako musikita kadeso yan titay ay bunga kay sila. Ipon ni siloy. E kanan ni siloy titay ka tanga ako ng buha ko start may the judgment. Iro ko na ako ng musikita kadeso ng bunga kay sila. Yaki iro ko ng kapan yan titay ato ngay. Kito ay kamando ko yaki iro ko. Bunga kay sila. Ayo to ba yari kin kaya kiro ko Yesu wapi na wuwan no kitoba tanga wano bubuapi na wan naron nari ako tiyana ba mila. Ay mais tiyo mataya para nano na in the movement. Pato ko raki anang mais esen kapuan ako na aus siapa na. Ginang ko Yesu ay paintira ay manentira ay ausintira. Kaya nang ko tulok. Hakapuan ako yayapay. Ato kintatay kaya kiro ko. Era na kitatayan but the great disappointment. Titay ni parandan wa kora. Parang nga, riyapan na ba? Yasan na ko, kaupay, yan ka pa ne? O, yakiro ko, riya kanta na nga yan. Iyawaman ako na batuwaman ako. May iyayay kaso ko, mga bubutag. Tira, hindi ka man. Yan na kaya yakiro. Yan na kaya puri. Mga mon din na nun titeten province. Mga mon warawaran na pa yung parawan. Tataro. Awa kaya pa anuri pa yay karang na may sirik ito korak yay. Mga usan ako rin ako, delevo rin mo yun. Ero ko William Mira, matayakan ta ka walk. Ya kanta pa ni narakay ni Grisan, no? Hindi tayo di kaya. Asa masirawan na. Tika pa niyan, puta kaya, tika aresan kay sibong, kariyari ang mga okin ni Yesu. Puni nga yari mga katapanin, mga muwan kakiyari kita pa yari, isi ko mayroon milan, nagikoro na nun. Sika ko wa ngayon kan tika aresan kay sibong, ina mga okin Yesu. Ingay kaya taro ko na, dati pa iya kakawag, apanin ko kanikinaan kay Yesu. Setay, apa rin ako kanikinayan no kini Yesu. Sa mga tinanon na pata kanikinama o kini Yesu, nararili kay mo yan. Mahal na tapay yarik, tira kita po kaya tuwan ay. Tapo kaya tuwan ay, kaya mga teso ang natalamaw riya tuwari karaw-karaw ang mga napa, mamaraw, ang makubra kendan. Tukura kay, atang ilagi pa na, anayran, kanatalamaw riya teso ang. Kamnangan na tinabuwak. Taro mauriya tuwari karawa mga naba. Kuno na tetaya kahiyo, tetaya kinagi to kaso ito magoro to bimawa isu. Pun kanuan tetaya karawa yari, tetaya kinagi. Nito kinikarikan bahay. Awasa karawa mga naba. Oni kanuan suwa kita buyan ar tetaya kinagi tetabas, ar takawan suwa. Kamnauri nga tepong nga tetapas na buya. Uno po nga may ibong magoro men kasama magoro. Takay sibong anatapas si iyo ay suwam. Ayo punto ko kyo kinakontero mauriyan tiyaswa. Ndabong, ndaro mauriya ta kay suwan mo. Punte bebe tayo ng tiyaswa, kapna taro mauriya tiyaswa, kapnangan na tinabuak. Ito ko kanikinaya, ito ko rak. Eh, nakapanan naman ta tiyaswa ayo, ta kay sila niya karis. Ay, nanumakaya kay Isaac. Ay, kay tanan saint roin ko. Kukunan na rin niyo amat, ndabong ayo, patanan santo. Maki ako na rin natin amat, patanan santo. Paki ako na nagangay, kurori hingi. Ay, bukin na, siparin na bubakan kapanan, mapun si tiyaswa ako na nagangay. The saints to why, in order to why, akia. Tiya siya pun singa iya ko na tiya kinan. May tiya kinan tayo para, ay patience, ay totong na kinan, ay na no makatora kay kaisak. Takora kay kakamewak. Takora kay. Ay katanan santo. Tiraya karoya, at tawa na suwa tiya suwa kita buena. Na uno makinan ni Yesu. Raw, ayo to bayarang tere-tere. Takay sila ni karisa, takay sila ni puto namat na takay sila namat at Yesu, at tawi bayay. Inayay ka kura-kura na iyo. Suwa kita buina. Inariyan ba to?
Papagintera ya pun dia panganano bagay suwa kita buina. Iya mangot yon na bayo sa kunani kimo, sa kunani venere bulan nagyaka, sa kunani narari kin siri. Pari yaga tisu. Sa kunani ko roy paani ka benenir. Kara waya yara ka kapong anakin tiyaw sing kapo isi na kinateman na deloya. O tawa ngorana ba loya nda tayo tanan ba ko kun delo tisu. Ay suwangi pugintera ngai ito ka tapay para patapay suya ina nanda tapon ka boy. Ay tako dero yayo. Kaya kita yana pa tira. Tira mi suara kami the penal code. May yara te book kanalo ba the penal code yarang tao the book in suwa tira narik. Yara kana to katapay para. Ay yara kay ko na suwe. Yes ano ngai. Ikati yakin te bowin te pura ngai yakin kapari ngai nang nanurong ngai yata in mana. Ay yata in te bowi beso. Ay tako na te samos. Una suwe ante bai para. Ay yak isiklo yata in. Ay yak yata yang yata yang hapon na kinapakabong anak yaw yata kapan. Ay asi ka pong anakin kanano na bai suwe ante bai para amen. Why? Bukin tinakan sila suwe ante papa. Papukin na ba? Yay suwa ikatibui na inano na. Tiya suwa na kabanen suwari yon suwa ni kabanen. Konora tuwe nangiran. Ke emon katayan pupusi te suwa ibukin buritan. Iyan na pa kanuan da bai para. Meruak. Meruak kaya benang kabungan na kita bai para desua bai. Nariyan ka kawai. Eta wana taga Yesu, bunda na taga Yesu. Ngana kam tangira iya kam na domin na uswa. Raw. Agi tu kinta ta toragi. Anta Yesu ata ata iyo. O anta Yesu ali ta iyo te mans. Akokoro. Tioni makin Christian. On pahini ka pena ikakoro yakin tepo kiyata buat bai para. Si tepo Yesu ma Yesu amen. Ay kan kamatatan kamapora-pora antay di kayo. Penatoro ya Yesu pon Yesu Tiyasu ay nagkaroon tapos arti Elohim. Kaya ba ito makuruko tungo na ng tinunga. Pani Yesu na ba rin ano na? Ipruro de Elohim. Atakin na yipira me. Atay pa may sinanong tumayari. Maakyata ano na. Yes, para na kung dinuto demens. Kung wala kaya papasito wag Yesu. Napapasito wag. Oiro ko ito pa na may garawa. Panahan Tiyasu at tama. Yesu at Tiyasu at tenas. Itin anong takaranga. Ate tami yare ore yero kun tira patana batuwana punte tapo na batuwana te tope apun ko ako neya tapo ika ako nte taya situwana te pa yare proro are ya ta kinano dio te mens ge ga ngai tira ore aswara yo te aswa si te manna te aswa si te manne Jehovah ne pun te mai sina pari nano Kaya nga Yesu kanakam tangira yakam na to umin na uswa. Yesu oya kaya nga kanakam tangira yakam na to umin na naswa tamaw. Anaswa tetam. Pasita po anaswa Yesu manaswa tetam. Sita po anatapas Yesu tetam may Yesu. Aki ako koron. Ndaki ako koron. Raw, yan ay ito po ito kinibunga yung kaisira. Ana tagin na kinibunga yata kosus. Tamakoron na tabi mauwa, tagibuan na tuwa na ono. Ay nura kita kan kinaya papagi karawa tiya ini ni rakintai. Ora makai na yan wena. O te pa unu ya ay kat ito ya kat pima wo yo na suna. Antay tiya ini. Sinagi mga katayan kaparate pa iparay ko nilo. Yan ata kapara man. Haya pa para katorika. Ari poresa gi idabuiro. Ay ta ko ya para yon tiya kan tiya ini. Ate akin kaya yuari ini lagi ke pakarupia kintai. Ay mena na makay na yan wena ayo ya para. Tiya ini kay ko na kanda na botan no mata tiya suwa kay terera. O kay ko na kanda na botan no mata tiya suwa kay Christian. Yan na kare sa Yesu amen. Bro, punangiya tanan scholars tan pa para bangayo akakwawayo. Ngay na kanti kare sa kay subong sita po na ba. Ara ka para yo tiya ini ana pun tiya kare siya. Mas lagi nang kayo tayo, tiya kare siya, ay tinikira. At kabani, at kaisira. Papagintera, iya kokorong kan, tiya kare siya yo. Payo kokorong na, tamakorong na tabi mauwa, tabi pa na tabi may suwan ta kosus. O yung tirakon na kung tiya ini hari.
Ay na ko pinabukan niya na sina akitapimang. Aki akakawagin na naswat Yeswa. Mantawa kosyutan Yesu. Amen. Raw, ayo ka ni kinaya iya. Tukura kaya kain tiya karese at kay sila. Akakawagin na naswat Yeswa kita buina. Awat tawa kosyutan Yesu. Tawa na sila kaya. Mayara ngay sa kosyutan Yesu. Kasi penin kosyutan Yesu. Ditay po rin ka para. Raw, punta pa'y para ka para. Iyaki ko na ka para nagyaka. Patira kosyutan Yesu. May siya tayo. Tukura na papunta ka ni kina. Tukura kay kaya. Kawagin na naswat Yeswa kita buina. Hindi ko tayo matatapas at takay sipong. At akawawa. At tawa kosyutan Yesu. Tira kosyutan Yesu. Pun kaparana pa iwan ito kosus. Tamakoron ito gimerwa wa ito giwan ito buina. Ay katuro mo pa na po beragi dari kinwana pat nataro mauria. Ay tako nako taray ko. Pakunaki taro mauria. Papundram taro ngay. Oroya na panturo tari makiyay roya anak kosus Yesu. Karawa kakawang royo tarayang goya warware. Kuna taro mauria teswa. Panak kosus Yesu. Punta nain de deden brabes amen. Now, tukura kaya taka pa ni ayo ta kay sila. Yairo Yeshua que te buena. O yairo ya te tete en brabes. Ikan dengan kami roy to ko menanu. Tetay kayo. Akiari kita bota ko te gari sa tungon rin on na bayo. Eka para na ko te tete en brabes. Ni bunna yaron na ete hagen na tapay para. Onsi te gari sa kay sibong tataning among akin Yesu. Yaki kamo mo te hagen na. Ay bun ko sa meta ko. Pan. Kanano ba ka ni ginatawa na? Naon na ratawa na. Ayo panin Yeshua que te buena. Akawagin Yeshua que te buena. Ni ko tayo matatabas at kaisibo. O takawo. Yay te tatan brabes na. Pa te tatan brabes mo nda kakawag. Ite agin na Pedro. Pa iguri ko wari te tatan brabes. Ya tagi ko wana na te ka Pedro. Ay ko wari te tatan brabes. Inura kiri ko wana. Raw ayo to ko wana kakawag. Kinakin ti kari sa kaisira. Akawagin Yeshua que te buena. Ani ko tayo matatabas at kaisibo. O takawo. Eka para na ko datan promise. Are takin na desu anu muyo ko ay tiya kare sa takapanya. May yakito kikan. Pati kare sa iyo yan mga ano. O yung mga yan na puta ki desu at takapanya. At puta nama David yak. The call out. Nang mitiyak. Desu ang kibibat ang tamakoro to bimangon wan to cautious. Kamnosin ako wamata. May nanon. Saksi tiya kare sa iyo. Desu ay yan nama tan tapon ako. Inakausin ako yan tatay tawana matatay tawana. Pai bukin tera penentagiri ama da Yeshua. Ano ama tan ka penentapon ako. Yaki simen ante tapo ay. O yai tatayan na ko sa ko ya pana mga mo nira na pa. Ay tawa ti kare sayo. Ina kana ko to ng matuto ang tabong ayo. Yeshua ma ka ay pun bebayad ante tayo na matuan. Ani na meti ko tayo. Kana ko na magina na bebeti. Teka matuan no. Pa tangiro ko Yeshua. Pa ko na no ra de meu. O na teka ko wan tayo ke. Tapay para singay. Ngay na tanan mo autensis, pasira na ayak wo tanan mo autensis. Ngay na napakain na naro, Jonas, dito Jonas. Pwede ay yung yapay doon Yesu. Sika ko wana ba. Ngay na napakain na naro, Martin Luther. Sika ko wata kami awag hindi ako inanon, Kristo Yesu. Ngay na napakain na Presbyterian. Pasika ko wari ay babari ay gawin maguri. Inanon di karesan, naron na tiyakin na tapay para. Ngayon na baka hindi rin pabesito. At kakuha tapabesito at nakatibuok. Iyan tira na ribuntiro, ibugin metin, taunakin, o erakin ni Yesu mentemet. Sasan karawan kamatata, diririyan ako. Patapong, ariyaw siya Yesu, yaki kaurungan, usin. Ayuro ito pa yakaurungan usin ni Yesu, tapabesito. Papun teakin na pauro. Tamakoroni, unuwa, ni Roma, at ikibutin uwawawa. Ngayon na kain tero naman ng pabesito. Ngayon na ba kain Methodist? Kain Wesley? Pasida na ba? Tiwewet na kung demeon isak. Ngayon na ba tahan kariyari mga okin ni Yesu, kawo okin ni Yesu. Tanan Adventist ngayon. Pas kariyari mga okin ni Yesu at kawo. Ngayon na ba tahan kawakin na natapos sa Yesu at kaisipong. Pabukin na ba sa kawakin at sa kawan suway ng kakawak. Ari eki kauringa mateni Yesu mau sina me kauringa makan Yesu an kariki pai mai mo. Kai ko sa nuri mo antira ken te kare sa ni kristani no noro. Ai kapas. Ni karakoa. Tebong ngai.
O mga bubutakin ko aki abuang ko inanon tirurundo arinuka. Ko aki ariasan ka bunga nagri abo turu kaki. Ko aki ka ko yasan kai ru tiaswa. Ay Yesu nakon na ko wantay di kayo bako nanoria. Kanano ba ko Yesu ano? Wa kan busmaya na tekan tay di kay. Sasan natungan na tayo anak. Wa ki kunan mga tataning atay ngapong. Eko nando ko tayo ngapong wa eko nanak. Ikakawa ki banana ni bebe tende pongay. O ande tayo ko ngoy banana ni bebe tentangira nakoyum. Ay nakoyum kaya kana. Kukunan kaya ka. Baya kunan busmaya ko na kay Yesu. Iya kita pe pa iranga ambure ako san ko roy. Puning kay na bang anak ko nganda na banano mi busmaya ko na bangay. Amen. Kanano ba? Kukuray na nga meong na ko ni Yesu ande tayo di kay. O nira tiya kares at kaisira. Ni mga riki batukura kaya kanan mga dataya kinana tayo kat Yesu. Ni mga katauro yo kamatay kamay sirik. Imahin no kini Yesu. Kausan ni bayim datay di kayo. Datapo na ko manayay ng orahan. Tayo di kayo. Yesu ako maka. Kura pa ako ay tao ng teka. Kura pa panam ni Bebe de Yesu. Am kuwa may riya abotoro. Mantamuan bubuan ni kini kaki. Kausin osa kiyawo. Sika ko wa Yesu payasan waki ang baykarisa. Inanundoro ay kabas. Mana tima to kuwa wan nakikuna po. Paya mga montira kin kabanian tayo kay. O yeyang may karisa ta kay sila ko san katiya pa. Ngayon ang mga bosi ang kuwa ni mga bosirak. O ni mga budi mauni ang matan kabane. Paano mga monno kiro ko Yesu. O ang tawam kuwa kiyasan ko. Ang kapaya ang matan kabane ka ngora andang ano yan tayo kayo. Kuna man ay riyan kakapaya yan yari na din. Paano riyan ni man ay rom na tayo. Ay bun ko Yesu di karisa. Kain na ba ito butak eh. Ata ka pa niya. Eh, nakatauro ya kain kinipesan ka pa niya. At yung naba. Imahin no kim na pong ngari. Kambasin na ba? Nakonta tayo rin nga bang sinanora. Takay sinan no. Ang nakabaya. Sabi nga kawata-wari kita kakaitawate. Tinaman ako na tuwara emew. Narunti. Titari na. O, ronakin. Tirolopwa ka, taratake. Ibukin tiyakin na natiyaka tiyatwa. O, antataya yung kani. Snang veteya. Kain. Pairiki. Atay. Pakamana ko main. Nanga ko na mi wakora. Kanaro na pakamtay me to ha. Ni menay dari kira. Oh, tanda ire men the Korobu preschool. Kam katawroy na bang kami. Pa kam nanak. Ay. Yay na ba ako kay kana naman ang anak ko. Tanan beban musin na no. Mama ka na ba. Tari raw mana ran tayo kayo. Kam nara pa ora para ko rak. Manangay na ko ibig. Ay era pa ne itaw pa. Kampun daw kambongo. Nakikiyasan mo yung kwat pa na. Anak ko dikirita na ni beba. Kamako na anong aking kay. O, spunday me to na benta tani nga iya. Ate may pairik. Baka makakira kay kay nang wakura kunami. Nanundain. Spaspakin. Tanan ni beba.
Bonsi kainda no te sim na taran benariki pa makoron narawa bonsi kainda no te kora hai waririki benariki pa takaya pupura bonsi kainda no te onu me kia waririki benakamai nga te onada te tataroa te ona te konandi nga tenano te makuri na ko ia te ona te konani pita te meo te pana si te ona te konanta haruaya te kantaninga tarori paya kang no ki Yesu. Bonsi kainda no te sim na taran benariki pa makoron narawa bonsi kainda no te kora hai waririki benariki pa takaya pupura bonsi kainda no te onu me kia waririki benakamai nga te ona
situona. Te konan ta haruaya ta kantaninga tarori. Paya kan nuk Yesu. Sanga peira, nupoya. Peira ni kukuray busmaya yanene atein pairigi. De tairiki ayo. Ni kabene ngai kai sanga peira ni kukuray busmaya kunaya. Ngaya kamraba rigi atein pairigi. Ibukin kanuakin anganak panami are kamanga pa nerona taka barabara yasan nanganak. Yasan kanakwaki. On the tayo sa busmaya kain. Tanda iremen
te preschool korobu pa angaroy katarawan roy te kuna te korana kuna iya. Dada yayo sa pusmain kami na koy kay tanda irey kamraba. Te ponsi kay nano te sim na taran benariki pa makoron narawa. Te ponsi kay nano te korahay waririki benariki pa takaya pupura. Te ponsi kay nano te unumek ya waririki benakamay nga te nada. Te tatarwa te wana te konandi nga tanan. Te makurin na ako ya te wana te konani pita te meo. Te bana si te wana te konanda harwa ya. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey, hey. Hey. Rau na do me ro
te neo to kani kai kia ngai na koi ni ka pene sakina no mena no mo hawe kani ki na yarom na ki menga ra ki meiro amai sikawai kina tuyai me merotana kiankoi ia te apasakina no me punano mo sakina no me nano mo hawe kari kina iarom na ki mengarari ra ki meiro amai sikawai kina kuyai me mero akana kenkoi ia te apasakina no me punano mo ia te apasakina no mo ia te apasakina no mo sakina no mo Bona no more. Sanga panara, ni kai tau ia kain korobu, te tanei rei men te preschool me korobu maneven kunaya. Ndona ki me panaroi ente tairi ki ayo, me ya momoara riki. Te rongo na pare asan kana koa. Pasa ki mo nanora, me nanu ni mo to wari. Ente tai ayo kanes nang roro kon tokina. Pente panamo ni kakai tau, na koimi. Ngami ere kamate imetoa, ni mena irari kira. Kami ay kana kamte metuan teka yon te pono. The sense rokomi ni katwa tairegi e pon karina te tokora tiangi ilon te saka para me morara rigi na ko iranga ira kai ni kapeni. Sarita na panara ni kakai tau na ko iming kami ari kamte metuan nongora men na mi auston dererio ke te live ni Facebook o te YouTube. Ante tayo yung kami ay pun kapenian te snang kain na sa busia ara berestens pasta tabwa pa yakan kinayang tokin na yu. Sarisira narataro. Tamarari karawas ka surai ko askara po kung tamaru ang tairi kiyay. Ikiyo taratias wa iyam nungurong akawak. Ibukir ang ayra akisero kung nungura. Akisimatak. Ako kisungura mantabo akikunan ni kiyay ko ngura yu irura. Kakawakin na watakin tuwe. Nemara kwasan kaskwa. Pana punna ki mini ba amtaka. Mana te matoa. Ni karo kwa tata ya itiaswa. Iroi ya kiasa te wea. Diniaki. Pataan ko so sibukim te wea dia nabai. Kurapa te atu an terongorong waring tere on mata tan tairi kiai. Ay si man dari kita tua, ako na roko yay. Rani ra dia tua ngai ra kisiroko, jeta yay. Amen ay ra dia tua yata ya pa mais. Aron te nongorara me matakura dia suan jeta iri yay. Mas musiko. Iron tamu maro iri tewe. Pakana yai te tapo teua na konoria.
Pakuna mena yai te tairi ki ai nanora te atua. Ai apusi ko te ue. Ma te nano ni nano. Ka pai ai te atua ta ngorani ka pane. Ka pai ai a ki amataku. O ki akare ke isipanga yai te tairi ki ai te asua. Pakana yai te tairi te ua na asiri ai. Ni mga nori ko ani ka buburai ki te ua ara taratara na koi. E biari ki te atua te tairi ki ai. Para tai bangkoe. Kabaya te atua kanuan na resa ni pakan te tai ai patukora. Paena mau ana rikirake. Iron teman te atua nanayango. Nanakanta ni nga te atua. Anarod na riau kiria te uen te tai ai. Kabaya kanuan tairi kai kane mga kasi mina te atua. Paana te ime atua nuota te mau te rongorongo a kawaki. Pasata ia te uea. Payata beni kiri kaki. Kura te ana bai. Dona te atua ria te ime atua nuina anteka. Roni na ngai te atua kis te ime atua ni meni non te kanta ni ngai te atua. Pasina mani aki ndoiroi no te maru nam teka i te atua bene beusi na nora. Ani kona ani kata urai te atua. I main te tai ako na kasi ai. Parai era pura te ue patani pura ngai rai kaseki kororai matam. Sinakoim te ue. Narana sima Yesu. Ngai ara ue awara sa kamau. Amen. Ay, yay te tayo para. Yan te parang tayo. Kami ni kapiani. Kainan te tens. Ang kami ay kanayon te pono. Serangin ko kuray. Nanoin kami. Pasa na kami. Ikate ito. Kareke ito na. Angin na nora. Kumain nyo kira. Nakon mengara. Ay kakakakuro. Kampesin rabarik. Kam na tekiroy. O sa mga kaisbori kinakon te tayrik. Akon te ingabong. Nanon na napepere. Kambesin raba. Kam na tekiroy. Kami ni kapiani.